Mga e-bike driver sa Barangay Biasong, Talisay City ang nasampulan sa pagpaubos sa voluntary drug test. Ang report ni Femari Dumabo. Unang higayon kini nga gipakigtagbuan sa kadagkuan sa City Toda, kapulisan ug barangay officials ang mga e-bike driver. Human sa gimo nga pag-cluster sa City Toda sa mga barangay sa dakbayan sa Talisay nga dunay namasahero nga e-bike. Gimong pilot area ang barangay Biasong nga dunay 140 ka mga e-bike driver. Gipaygayon usab ang road safety seminar nga gisunod ang drug test. Apan giklaro nga voluntary kini ug di pinugsanay. Kung malalaman natin kung sino yung nagsubmit ng sarili nila, edi ilista natin ito. Bibigyan natin siguro ng konting certification cap na voluntary na nag-submit sila. Then at the same time negative. Para kung magserbisyo mo sa mga kliyente nyo ay pwede nyo iyabang, wala ako, nag-negative ako ng drug testing. This is only voluntary. Daot may careful na sila sa daan, unya way mahitabong mga aksidente. Nahog ni siya og road safety seminar at the same time orientation para sa mga e-bike. Pagkasabot yun sa among badak bukal nga, usag yun na sa among requirements ang drug test, ang random drug test. Pero sa gingon na ni COP, nga voluntary raman, amo sa tanaon, kung kinsa na mga tawanan nga dili magpa-drug test. Para mamonitor po namo. Gihangop sa mga e-bike driver, mga pasahero ug mulupyo ang maong drug test. Mas maayo sad nga nay kuan kaning drug test kay para may bala ng one driver ba o naggamit mag wala kay lisod kay ko sige gamit niya. Drive niya. Matiming nga niya ganing labad sa uba niya. Kay ba beta kanang drugas na yung nagpalo yung kriminal. Mga e-bike drivers nga narandong drug test is mo ni siya ay makahatag og kaayuhan no para sa seguridad sa ato ang mga pasahero nga nakahibaw ta nga ang ato ang mga driver e-bike secured ta nga mosakay sa ilaha. Ang road safety seminar ug voluntary drug test kabahin na sa lakang aron pag-regulate sa mga namasahero sa e-bike sa dakbayan sa Talisay. Sa labing ulayng ihapa na ana sa kapin 5,000 ang mga e-bike nga nagdagan sa dakbayan sa Talisay. Samtang sa 140 ka mga e-bike driver sa Barangay Biasong, 64 niini ang nakapaubo sa drug test o sila tanan nagdigatibo. Oban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.